artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Mabel. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may mga anak na. Taga Davao City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong inahan. Karon gud nga na senior na siya. Usa pa namo nahibaw-an nga duha di ay iyang pangan. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ganun ka? Takhan bang problema, eh? Lisod ni magtrabaho tang magsikipod taghuna-huna ang problema. Itaw, eh. Ampo lang gud nga maukirang mo papa. Maraglisod na mas papa, Mario. Og maluoy kong mama nga magsigig huna-hunas kay mitang ni papa. Gusto ra pag yung mama nga ato permis kilira ni papa. Unya kay senyor na baya siya. Di pwede nga magpermis siya sa ospital. Suod bang ko kayo ng mama ug papa ni mo? Mao nang lisod gud din ang duha nga magkalakyo. Mama pud ay magsigig kaguol. Magsigig pangitang papa. Human di ko mo out on yung trabaho. Di ko mo pauli din hisbay ha. Adon ako sa mama sa amo. Kay may reklamo na rabatong akong manghod nga nahibili ni mama. Magsigig lagi ko nung pamugos mo atong papa. Magsigig kasuko. Na, palibak ay. Nanawag na singin ako manghod. Hello, Bong. Ate! Apas doon sa hospital! Kaya si Mama bibili! Unsa? Nga naman! Basta kayo, nagkalit lang tayo! Huwag amo na gina sa hospital! Hinuo ko! Asa man mong ospital, ha? Hinuo ko, ma. Nagita kag yung paagi nga makaapas ni Papa din sa ospital, oy. Unya, makaadto day karon nga usa na masabkas gi-admit. Katuog pa na siya, te. Paitapot, oy. Doon nga naman hinunin silang na ospital. Gisamutan pag yung mama nga tong problema ay mapay naglisod pas Papa. Mabel, gusto na na. Kay basin, nakadungog na sa mama ni mo. Gusto na. Manawag sa kustrabahoan. Nga dili na ko mo duty karon tungod aning nahitabo ni Mama Beverly. Mata na day ka. At SSS kay may SS man ko, may SS benefits gid ko para may ikabayad na din sa ospital. Ha? Oo, day tuod no? Naaman day kay SSS. O sige ma, muadto ko sa SSS. Bong, ikaw unay bahala ni Mama din sa ospital ha? Kay muadto ko sa SSS. Kinahanglan pa man like birth certificate si Mama, eh. So, ayan ako lukad ang birth certificate si Mama. Wa man sa record ning pangahan, ma'am? Ha? Wa marehistro si Mama? Matod sa gilukatan ako og birth certificate ni Mama, ngawa ko na sa record ang pangahan ni Mama. Kaya nasunog lagi ko no ang munisipyo kani Anto, din siya mataw sa Cagayan de Oro. Og nangasunog ang mga records, lakip na ang kang Mama. Beverly gid ko no ang pangahan ni Mama sa tanan niyang records.
sa iyang SSS, sa iyang marriage contract, sa iyang mga bank accounts, sa iyang senior ID, sa tanan. Unya, amo na lang nahibaw-an nga, Violeta di ay ang iyang pangan. Unya, Problema, God. problema mo lang ma. Ako manggad sa Beverly. Ngayon, nabilita naman ko. Na, mao gyud ay subayunon pa nato ma. Kung nga nang nabiolitang mugawa sa imong records sa ilang archive sa munisipyo, kay dili gid ka makaklaim sa imong SSS benefits ma, kung dili ta makasubmit sa SSS sa imong birth certificate. Ginoo. Unsaon na ron? Ambot Mario samot ba yung problema na ako Problema pa ko sa kwarta. Problema pa ko ng birth certificate ni mama. Bida, no? Pagkalayo sa Beverly o Violeta? Anong kataw na? Gibasi ko no na sa mga witness kanyato sa mga ninang ug ninong ni mama. Maong ginganlan siya og Beverly. Pero kung buhi pa untang mga ginikana ni mama, mapasabot gyud siguro ta sa tanan kung nganong nahitabo na. Na. Saon na ron? Di gado niya ka-claim si mama ni mo, anak, og disability. No, hindi na mahimo Mario Kay may SSS gyud ba yan as mama? Entitled gyud siya og benepisyo. Mong pangitaan ko gyud ni paagi Sorry gid kayo sa gagian ninyo ron gaw, Mabil. Grabe ginunoon ang problemaha nga dungan ang imong mama og pagkasakit. Malagit siya Punan pa nga pila sab kaadlaw nga akong absent sukad pagka-ospital ni mama. Samot gyud. Pero kanang uban ba nga mga case ba nga ingon ana ba? Nga duha ang pangan. Murag magpa-pidabit raman siguro na, Bil? Affidavit lang gaw? Abi ni mo ako mama kanya to? Murag nakadungog ko nga gihulgan ko no siya og pag-ibig sa iyang unang amo. Kanya to nga wa mangutana niya unsay tinuod iyang pangan o full name gyud. Kay gilista raman kuno sila adto. Sa sunod yang amo, may pag-ibig na sab kuno siya. Diyang gusto na siya nga mulon, dili siya kalon. Kay kuwang pa kuno og mga pipila ka buwan si mama sa paghug. Nagtuo si mama nga wa siya mahulgi sa una niyang amo. Ug sa dihang ilang nga gitrace ang employment record ni mama, dito siya mahibaw nga tuwa di ang uban niya nga contribution sa ilina niya nga pangan. Ug gipakuha ra kuno siya og affidavit nga kini si Elena o si Maria Elena usara aron ba nga ma-merge tong iyang contribution ba? Mauto nga nakaloon si mama sa iyang pag-ibig. Mao ba? Mayuntag pwede raming mukuha anig affidavit no? Nga si mama as Beverly og Violeta usara og maora. Wapagit ko mo mag-process ani kay nasa blagi ko'y trabaho. May pamilya sab kong giatiman. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, Beverly na gyud ang pangan ni mama sukat pa sa una. Gikan sa marriage contract, mga ID niya, SSS, senior ID, ug uban pa. Apan diyang nagkuha na ko sa iyang birth certificate, Violeta man ang iyang pangan. Naunsa man gani? Ikaduhang pangutana, pagka-stroke ni mama, mo avail unta si mama mag SSS disability, di pangayoan mig birth certificate, o dito na mo masayri nga Violeta di ang pangan ni mama nga tinuod. Di ba kit ka-avail si mama mag SSS disability kung wa siya birth certificate? Ikatulong pangutana, pwede ra ba ni og affidavit nga kini si Beverly o Violeta usara aron nga makaklaim si mama og SSS disability?
Unsa man ang pangan nga sundon? Ang Beverly o ang Violeta? Ikaw pa to katapusan. Dayon sa pangakong papa, pwede pa na nga ibalhin kang mama ang iyang pensyon? Unsa may mga pamaagi o mga pila man ka ang gastuhon, nining sitwasyon karon ni mama, palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Mabel. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, ug mga problema nato sa tuang mga kapikas, kahigalaan, karelasyon, ato ang mga personal, emotional nga mga pangutanag, mga problema di magool. Naas Attorney Elaine, ato ng pagatukion, atong pagahisgutan, atong pagasturyaan, ay namo pagdugay-dugay ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man? Kumusta tong mga sukintig paminaw? Kumpletuhon na to ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan sa inyong mga pangutanag, mga problema og dili in taon masuko, dili in taon manluod, no, paabot lang gamay guys, kay daghan bitaw kay mig madawat nga suwat, no, unya, first come first serve ta, unya, ato ang mga scriptwriter, usa ra ka drama kada adlaw, unya, pila ra ka book adlaw, usa ka semana, no, unom ra gyud ato ang ma-air in a week, kay wa man tay Sunday, pero ato ginang gipaningkamutan, usahay sad maglisod, mighimog drama, nga numan, halaoy, kay di man kumplitong mga detalye, mo diretso mong pangutana, pasabtami, no, and hangyo lang mi nga sa Facebook account adto ta sa kini ang Akong Suliran official writers page magpadala, dili sa amo ang personal nga Facebook page. But thank you kayo sa tanan nga mo nag-like ug mga nag-follow sa kini ang Akong Suliran official writers page, DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Pwede ra gyud ninyo mapaminaw ang ato ang mga drama din ha, pero sa mga mupadagsuat dito sa kini ang Akong Suliran official writers page guys ha. But thank you sa mga nag-like ug nag-follow nato, nako especially sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Dako kayo na kong pasalamat, no, nga magkita-kita ta maski man lang sa Facebook. So thank you kayo for your likes, for your comments, and for your follow ug sa inyong mga messages pud. Ako ra man gyud nang ipaningkamutan og basa. Okay? Ato ang letter sender karon, mga pangutana niya punto legal ta, no, karong adlaw. Tawgo nato sa pangalan nga si Mabel. Si Mabel, hingkod ang pangidaron minyo na ay anak taga Davao City, kabahin ni sa iyahang mama, no, kay senior naman gyud siya. Unya, problema ni kay naa di ay duha ka pangalan ng iyahang mama, no, nya wa pud niya natiwas og process ning kaning pagpakorek, no, sa record. So una niyang pangutana, Beverly na gyud ang pangalan ni mama. Sukad pa sa una, gikan sa marriage contract, mga ID, SSS, senior ID ug uban pa. Apan dihang nagkuha siya birth certificate, agoy, Violeta ang pangan sa iyahang mama. Naunsa man kaha ni? Sa unang panahon ba, wa manggod kayo na nato na sabtan ug unsa ka importante ang birth certificate sa usa ka tawo, such that inigbabunyag nganong wa man na butangig ngan Santos, nganong mora man gyud ni mga pangan ana dungagi na butangi na ngan Santos, no, kung tan-awang kalendaryo dito unsang kinsang santuhan na ang nataw anang adlaw o gi-celebrate anang adrawa ana man na, di ba, common kay na sa una pa, kay wa ta kasabot sa worth ug sa value sa pangan ug mga records, mga detalye nga atong ginabutang sa birth certificate nato, no? Ang birth certificate mo ganay pinakaimportanteng dokumento kay once mapas na siya, tanang mga detalye nga nakabutang didto mao na ginay mahimong basihan sa tanang mga official nga mga documents nato pohon. Ang pangan, kanus atanataw, ang atong ginikanan, asa tanataw and everything. Maunay gamito nato namang gyud. Inigkuha nato og TOR sa ato ang pagskwela, maunay gamiton sa SSS, sa passport, sa voter, sa license, maugid nay basihan nato. Muna careful kaayo ta. Now, wa ko kabaw diin gikan nganong Violeta ang pangan, basin nasayop gyud mo sa una pa, no, wa na ninyo tuyo pero mo na dapat ang inyuhang matngunan, no, nga
naagid sutoy sayop somewhere along the way nga nagtuo siya nga maora gyud na iyang panganya di day mao, no? Ikaduhang pangutana, pagka-stroke ni mama mo avail unta si mama og SSS disability. Gipangayoan mig birth certificate ug didto nila na sayran nga Violeta di ay ang pangan ni mama nga tinuod. Di bagyod kami maka-avail sa SSS disability kung wala siya birth certificate. Di man ingon nga wa siya birth certificate. Sayop lang ang pangalan niya sa birth certificate. So usually sa ako nahibaw-an, makadawat man mo sa SSS, need lang mo og affidavit siguro na of two disinterested person nga ipakorek na nato ang inyuhang record sa SSS. Dili na ta mo gamit sa pangan nga Beverly, mo gamit na ta sa pangan nga Violeta. Same is true sa all other documents niya. Kay mas lisod man, hasol ba yun no? Kay pili lang yun kag unsay imong ipausab, ang birth certificate ba or ang mga records niya na among gyud dapat mausab, guys. Okay? So, ikatulo niyang pangutana, pwede ra ba ni og affidavit nga kini si Beverly o Violeta usara? That is correct. Maunay pasabot na kog affidavit of two disinterested person. Pwede kaayo na, usual na nato nga practice kay di man pud ni siya uncommon ang kaning mga problema sa birth certificate. Daghan kaayo diri sa Pilipinas nga naay problema sa birth certificate, no? Para lang gid maka-claim ta sa SSS disability, yes. Ang ako ang pangalan nga sundon para nako Violeta. Kay para for other supporting documents at least naa na kay dokumento nga official nga Violeta na gyud ang gida, dili Beverly. Okay? Ikaw pa tug katapusang pangutana, dying na sa dakong papa, pwede ba nga ibalhin kang mama ang iyang pensyon? Unsa may mga pamaagi og mga pila man kaha ang gastuhon tanan sa sitwasyon ni mama. Pensyon sa imuhang papa dili pa na nimo makuha not until mamatay na, matransfer na siya didto sa spouse ngadto sa imong mama. Mo na kaya na lang na even if dying pa manghinautang taas-taas pag yung kinabuhi sa papa, no? Kay di biya lali mawagta nga ginikanan, guys. Pero inevitable masagyud ning kamatayon, di mangyud po ni nato malikayan gani di takibaw kanus-a mo nang kinahanglan gyud kada adlaw mga itagpasaylo, mga itagdispensa niya as much as possible andam ta spiritually, no? Emotionally pod. Pero in your case, samtang buhi pa imong papa, di pa na nato pwede mabalhin ang pensyon, no? Kay sa imuha pagyud nang papa. Unya, mintras buhi pa imuhang papa, wa pa mga problema asa pod imuhang mama, hikaya na tanan iyang papilis nga mausab na din ha nga mahimong Violeta. Kay kung ako'y imong papilion, mas hasol kung ilisan magpa-change of name ka kaysa sa birth certificate, kaysa sa ilisan nimo ang mga names in the records nimo sa mga documents like SSS, GSIS. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakut. And ayan guys, nandunggan na po na ito no, live episode karong adlaw. Dili sa atong paboritong kini ang akong suliran. Ang sender guys karong adlaw si Violeta. Nga gihatod ka nato sa atong paboritong DYHP Cebu, of course. Thanks RMN and more power. So sama sa atong nadunggan guys, no, nga si Violeta nagproblema guys sa iya kalabutan ni sa ihang mama, no, nga sa mga records niya, no, nga wala nagkatimao, you know, sing may problema ba guys sa ihang mama. Kay sa birth certificate nagka-problema manggod po ko guys. Sa akong birth certificate guys walay junior, pero ang akong ginagamit, no, sa akong mga kuan papers, kuan yun siya na ay junior. Maunang problema yun siya, no. Na feel yun ako si Violeta guys sa iyang problema. Pero effective man to guys ang gi-suggest niya, no, nga kuan nga magpahimog affidavit, no, certificate of discrepancy man to akong ipahimo guys. Nga ang Federico Inghog o Federico Inghog Jr. usara mao to siya guys, no, og na-solve ra siya. Pahimo ra siya kog certificate of discrepancy. Legal man po na siya, no, kay kuan man niyagi magyapon siya og attorney, no, og gramay ra mo kung nabayaran ato guys, yung mga kuan raman gamay ra siya.
250 namang guro to. Pero noon dugay-dugay namang good po to, year 2012 pa. Takabalo no, basin og ni mahal na siya guys kay tungod sa inflation. Ma-appeal ba na gyapon sa inflation guys ang bayad sa attorney? Or basin og maintain namang guro na ilang bayar nun na namang guro, pero for sure di mahal na yun na ron. Samot pa kay attorney na yun ang pagkitaan. Nag-edit pa ko guys sa kuan oy, pasultihon. Upload na ako guys, pero ako sa nang ibutang ang kuan ha, cellphone kay ako sa nang i-edit guys para makapamati dayon mo no. Munang sa nagpaabot siya no sa pasultihon, di ana ako pang gina-edit no. Na-upload na siya, okay title. Kon ako ang pasultihon na ang sender karon guys si Ador guys is babae na siya no. I think short na siya sa pangalan nga Adora or Adora Gasa. Well, I think lang naman. Hasol mag-edit guys sa kuan YouTube Studio no sa Google. Hasol siya. Dili pareha sa YT Studio no nga app nga dali ra. Ayan, na-upload na guys. Kon ako ang pasultihon no. Aduna ni title guys nga musukol na. Siyempre ang tao guys no, bisan pag balik-balik gani ang pagdaog-daog no, mabot gyud ang panahon nga musukol na gyud siya like sa Cinder karon guys no, nga si Ador. Pero dili ni kang Ador guys about ni sa iyahang bana, about ni siyang bana guys. It's 4:53 na atong recording guys no, but usually mag-end sa in mga 6 minutes lang guro ay para safe. While nagpaabot ta guys no sa handumanan. Tuwa na nagsugod ng intro guys sa handumanan. Pila na kaadlaw no wala tay upload guys. Ini nga drama kay tong niagi nagpaabot man gud kumahuman ang live stream guys sa atong source, pero mabot man siya alas 4 or alas 5 man ang live stream no, kay nausara man gud nila guys. Kaya sa suliran handumanan og tanang panghaponon nga drama nausara siya, munang dili siya no puan, dili siya download if kuan siya, di siya ma-download if mahuman na ang ilahang live stream. So magbasa tag comment dirita guys sa inyong mga comment. Atong i-check bi sa gahapon no. Pasultiho na to gahapon guys kung aduna by comment. Di pa ko familiar guys sa YouTube nga app no, o YouTube Studio sa Google guys. Atong i-check ang comments sa kun ako ang pasultihon. Shout out and greetings to you Dads Vasquez. Thanks Sir Dodong og Radio Vlog sa bagong Thanks Sir Dodong og Radio Vlog sa kun ako ang pasultihon sa Sugbilano ni Matoy. Sa thumbnail nga now kwarta, God bless us all. Thanks din sa iyo no Dads Vasquez sa imong walang sawang suporta sa ato ang channel. So I think that's all for today. Kay nagsugod na ra ba ang intro guys sa
kuan oy handumanan para maka-record po dayon og so man to good afternoon kanatong tanan.